Sa dihang may desisyon ko nga mosulod sa seminaryo niadtong ni sulti kog sugod sa akong pamilya mga May 1994. Ako silang gimiting, nagtuo sila og magminyo nako. Nya ningon dayon ko nila nga na ako'y plano nga mosulod ko sa seminaryo. Nya murag nasiyak ang tanan, nya kay ako masay breadwinner sa among pamilya, ni uyon rapod sila. Pero ang akong amahan nga atong panahon na 5 na katuig nga half body paralyzed, mauray ni sulti si Papa Sibero. Anhing Papa Sibero ningon siya, unsa naman lay among kinsa naman lay mo pakaon namo nga ika may nangita na mo pagkaon matag adlaw. Yan ningon ko ang Ginoo nay mag-igo ana pa. So nga ako sang maguwang laki paralyzed pod atong panahon na. Amo to, pagkasunod tuig ato suod ko sa seminaryo, wa mamatay sa gutom ang akong papa, namatay sa atake. Nga ako sang maguwang hantod karon buhi pa. Nga ako sang mama, wa mamatay sa gutom, namatay sa diabetes kay nasobra ag kaon. Kining pagkaon di gid ni maoy angay natong kabalakan. Wa gid untay mabalaka og pagkaon, isulob og balay kapuy-an nato. Kaning gitawag natog mga basic needs sa kinabuhi: food, clothing, shelter. Sulti ginas Ginoo ay mo kabalaka ani. Nya kita ra ba sige tag kabalaka ani. Ilingay mong tupad na wa ka mabalaka aning tulo. Daghan kay nabalaka nato pagkaon, isulob og Pinoy-anan. Daghan kay diri padaan nato suwat, tabangi ko sa akong gipuy-an, Father, ana. Ayaw lagi kabalaka, ana. Ang among balay pag biya nako padong sa seminaryo, wa toy doorknob, higtan lagpisi iniglakaw namo. Wa mi refrigerator, way TV, way salasit, wa gani mi kanang unsay tawag anang stove na kanang ana-anaon pare ani dinhi. Ang among bintana sad duhara maoy dunay jealousy o tulo ba to katong gatubang sa karsada. Ang ubang bintana sako na lang mo'y gibitay. Sa akong 7 katuig, hapit mo 8 katuig nga pagtrabaho sa land bank, nga niinding kog marag officer na kunuhay ko, maurag ito'y akong nahatag sa among pamilya. Ana, unsa man to, failure o success? Taka lang mo kamoy puyo atong kinabuhi, partilisura eh. Sahay pa, wa na ko ikapliti, ana. Pero wa ko mohonong pag-alagad sa simbahan, may doble na hinoon. Imbis member ako sa Legion of Mary, nahimo na noong kong officer sa Legion of Mary sa Curia sa Guadalupe. Imbis nga amo rang choir akong gihandulan, ako na nooy naghandle sa tanang choir sa Guadalupe. Ako na ilang gitawag og coordinator. Imbis nga wa ko'y apil-apil atong basic Bible seminar, aw mo atin ra ko ba kay mo magpa-seminar, usa na hinoong kustig seminar. Ana, ako na mo igisaligan anang si Simple na Ripas Pastoral Council, ni-increase ang akong kanini ang pagpangalagad sa simbahan, taliwala sa tumang kakabos o tumang kalisdanan. Duha ka masakiton, akong papa o akong maguwang pulos paralyzed. Ang ako sang maguwang babay paralyzed pug pamilya, ako say gasigig tabang nahangtod gani karon paralyzed pa man gyud. Ana, sige tabang nya nakatabang-tabang sa kusuban namong mga kauban nga nag-eskwela pa, kauban namo grupo aron maka lampos sa ilang pag-eskwela.
ginagmayng tabang. Nya nagyapon ko'y uyab ato, namintin na ginanako tanan. Sa may nganong naingon ato man, tungod kay matod pas Ginoo diri pangitaa og una ang gingharian sa Dios ug ang tanan idugang kanimo. Ang tanan kanus aman ta maka-feel nga naa na nato ang tanan. Kanus aman kun mawa na ng kabalaka, lingiyay mong tupad ingnawa na kay gikabalak-an ron. Naa pagani ng kabalaka, pasabot wa pa nimo maangkon ang tanan. Ningon si Kristo, seek first the kingdom of God and everything will be given to you. Pasabot, pangitaa ang gingharian sa Dios ug ang tanang kabalaka mawara na. Ingon siya, tanawa ng mga langgam, nabalaka ba na sila kung sa ilang kanon? Nabalaka wa? Wow, sige na naglupad-lupad. Naaragin na sila makaon. Wag na sila magtanom. Wa na sila magbugwal. Wa na sila mo trabaho opisina. Kanang mga sagbot, kanang mga bulak, mga tanom. Nabalaka din nag-unsay ilang imnon, unsay ilang kanon. Wag, sige na ginagtubo diya. Mamatay ra ganin na ikataw-tauran. Kita pa ba nga matod pa ni Kristo, labaw kay tagbili sa mga langgam, labaw kay tagbili sa mga bulak o sa mga balili. Muna, kung mawagtang ng atong kabalaka, pasabot, naa na nato ang tanan. O kinsa may makapawagtang sa kabalaka, kinsa man ang Ginoo. Muna ingos Kristo, dili mo pwede mo alagad sa duha ka masters. You cannot serve two masters. Di mo makaserve sa Ginoo o sa salapi. Dinhi manggos kalibutan, dunay duha nga nag-contest sa pag-convince nato pagwagtang aning atong kabalaka. Kinsa man, ang Ginoo o ang kwarta. Muingon dayon ta sa tong hunahuna, sus og madato lang ko. Din adjud ko maproblema sa akong pagkaon, din adjud ko maproblema sa akong kinabuhi, maka-abroad laning akong anak, sulbad kini among problema, di ba? Mao man ato. Makalampos lang kog eskwela, makalampos lang ni eskwela akong mga anak. Wagtang kining ako mga kabalaka parte aning among pagpuyo. Tinuod na dili. Istoryahe, di na tinuod oy. Tanawa ang mga nilampos og eskwela, purti na noong daghanag kabalaka. Tanawa ng mga naka-abroad na dubli-dubli na noong ilang mga worries in life. Oh, tanawa ng mga ni graduate og ni pasar sa board exam na nga stress na hinuon sila karon kasagaran. Wadi ay pangutan ang mga maestra. Oh, so na stress oy. Kanang mga nilampos sa ilang mga career, either professional careers or sa ilang political careers or sa ilang business careers. Pangutan na. Di ba majority of them pulos gyud na nagka-problema karon, pulos mga mabalakon, galisod na ganig katog ang uban. Ngano man diha man misalig sa kwarta. Kanang kwarta mga igsoon, di na makahatag nato sa tanan, makapahimo hinuon na natong unsa man mabalakon. Kamo diyang galingkod na amoy kabalaka karon wa dako gamay. Sige, imagine lang, tagaan ta mo gamayng imagination. Ikaw ron dihang galingkod, nagluklok ka sa imong bulsa or nas imong bag na ay 1 million cash. Unsa imong bation? 1 million cash na aron nas imong bag. Oh, mag-anam ka kabalaka, din aka musalig anang imong tupad kay basig ipanid-an ra ka. Ana, inigkalawat nimo, kinugos gyud nimo imong bag,
Hasta pari di ka mo kumpiyansa sa pari kay basig napasiplatan ang imong 1 million. Pero wa kay kwarta, wa ginaysod kwarta imong bag, ikalawat nimo biyaan ra gid na nimo diha. Wa jud kay kabalaka. Di ba? Na. Kana simple ra kay na nga example. Na diri sa unang pagbasa giwagtang sa mga Israelita, labi na ni Joas, di ba sa gahapon giluwas man ni Joas, nahimo siyang hari, bagong hari sa Israel, pero didto na sad sila ni simba sa mga pagano. Ang pagano kanunay nangitag kwarta, matud pa ni Hesus, ang gipangita sa mga pagano kwarta gyud, dungog, pagkaon, isulob, balay. Ang mga pagano sige pangitaan ni sunod man dito si Joas, ilang gipamatay ang mga propeta. Gisulong sila sa Assyria nga jutay ra kaig sundao, bisag 40 nilang daghana napildi sila sa gubat, napatay pagyud ang hari nga si Joas. Ngano man tungod kay wa na diha nila ang Ginoo. Simple ra kayo. Mao ni karon ako bitaw moingon ko kining ato rong gi-approve sa Congress nga divorce bill, kadtong atong RH bill, kaning gi-approve sa kalibutan, most country sa kalibutan nga euthanasia, balaod nga legal na ang abortion, balaod nga legal na ang same-sex union. Kining mga balaura pulos gini ni kontra sa balaod sa Ginoo. Pulos gyud ni naghatag nato kunuhay og assurance aron malipay ta, pero tanawag unsay nahitabos kalibutan karon samtang nag-anam na gyud kadaghan ang balaod nga ni kontras Ginoo nga atong giaprobahan, nag-anam sad og masakiton ang kalibutan. Sige nang gubat, taas kaayo og increase ang rate sa suicide, labi na gyud mga batan-on, kaning depression, kaning stress. Hapit tanang tao, perti na gyud ka mabalakon, stress na kaayo. Kinsa na malay nagpabilin nga relax ang nagsunod sa Ginoo. Maura gyud na. Sige lingay mong tupad ina, mosunod na tas Ginoo. Ingnawa. Kay magsunod ka sa Ginoo, inig-ingon nimo wa nay pagkaon. Unsa may itubag sa Ginoo, wa na kay pagkaon. Fasting and abstinence. Di ba? Ayay, okasyon man din sa pag-fasting. Dugay na raba kung wa ka-fasting. Salamat Ginoo, maka-fasting na koron. Di lipay ka, wa kay pagkaon. Natakta kas trabaho, wa na kay trabaho, wa na kay sweldo. Mahimo na kang pobre kayo. Igpangutanan ni mo sa Ginoo, sa tubag sa Ginoo, bulahan kamong mga kabos, inyo ang gingharian sa langit. Agoy, mauna din ni gingharian sa langit. Karon kay gilibak man kas imong igsuon, gisaway man kag maayo, gilibak magmaayos imong mga silingan. Unsa may porti namang sakita, sige namang kag hilak, igpangutana nimo sa Ginoo, unsa may tubag sa Ginoo, bulahan kamong nagsubo, kay kamo akong lipayon. Nindota no? Sige magsuyop imong bana, sige pakasa, sige pangabit, imo pang anak, mga tapulan kestanan, perti pag yung daghanag krimen gibuhat, mo suyop pag yun, mo poser pag yun, perti na yung hitak ang mga sala sa imong palibot. Unsa may tubag sa Ginoo, inig pangutana nimo. Zaman. Ningon ang Ginoo, usba na sila, wagtangan ang ilang mga sala, pugsa na sila nga mag-usab sa kaugalingon, mas stress gyud ka diha. Ang tubag sa Ginoo, pasaylua og kapituan kapito. Unya kay sa ilang pagka-adik og sa ilang pagkabisyoso, mura na mag-ila kang patyon. Gihulga namang imong kinabuhi. Unsa may tubag sa Ginoo nga makaparelax kaayo. Unsa man? Huwag mo kibaw. Palit mo og salat. Ang tubag sa Ginoo, moingon ra gyud ang Ginoo nga walay laing labing dakong gugma nga imong ikapakita gawas sa pagpakamatay para sa imong gihigugma. Lay down your life for your
beloved. Wa na, relax na ka. Inigingos imong bana, pusilon ti ka. Maingon din ka, my greatest love. Pang! Boto na yun. Gasmile ka eh. Samtang nabuak imong nag-smile ka. Magsige kang ingon, till death do us part. Di ba? Nya, unsa mo na? Relax. Ang balaod sa Ginoo makaparelax. Ako bitaw sige kong ingon, Lord, mahurot ka ning mga slots karon. Ingon ding Ginoo, relax. Kay kanang nipalit og slot, mausa na sila'y mahimong relax. Ang wa nipalit, din ana sila relax. Ikaw, relax lang. Nya sultihi sila nga kung gusto silang ma-relax, palit mong slot. Ana. Bitaw. Tistingin nyo palit og slot, kamong wa pa kapalit. Di ba ma-relax dayon mo? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa titong tubag, sa kanunay, ampingan ko ang akong gugma alang kaniya. Higugmaon gid nato ang Ginoo mga igsoon, dili ang kwarta. Dinis atong parokya sa akong 20 katuig nga pagkapari, dinhi muliman ako katuig, naningkamot yug ko nga higugmaon ako ang Ginoo, dili ang kwarta. Ug unsa may nahitabo, makita kayo ninyo ang nahitabo. Kung mahigugma daytas Ginoo, dili sa kwarta, ang kwarta mahimong mapuslanon. Mahimong mapuslanon, makapanghatag tag pagkaon, makahimo tag Pinoyanan, makahatag tag mga tambal, makapaeskwela ta sa atong mga isig katao nga lisod kaayo, ginamit ang kwarta. Makapalambo sa tas ato mga church facilities, ato mga dinhing lingkuranan, nga ato paning giplanuhan nga ipairko na sa ning atong gamayng simbahan, nakatukod tag kumbinto, nakapabalit tag yuta, nakatabang patas daghang mga parokya, daghang institutions, religious institutions sa lain-laing mga lugar sa Pilipinas. Sa kagamay sa ato dinhing parokya, nakahimo ta na nganuman kay ang kwarta gigamit nato para sa planos Ginoo ug buhat sa Ginoo. Nakahimo sa tag network of friends, kamong tanan nga naa sa tibuok kalibutan nga nagsigig tabang nato dinhi, kamong mga online parishioners, ato ding pakpakan ang ato mga online parishioners. Praise the Lord. Meaning akong last karon nga 4 years in my priesthood, dinhi ko naka-feel nga I am a priest for everyone in the whole humanity. Tungod ninyo mga online parishioners, wa ta magkita, wa ta magkahikapay, pero nagkaistoryahanay rata dinhi aning social media sa akong misa, sa mga humili, pero ang inyong mga bahandi inyong gipaambit dinhi. Ko siguro gyud ko tanan ninyo nga tinuod nga nipaambit, wa na sad kayo mo'y kabalaka. Ngay nipaambit nako nga usa ka asawa, portigyon niyang guula kay ang iyang bana lagi bisyoso, ug karon niingon na nga biyaan sila. Sige siyag palit og slot. Nangutana siya nako, Father, ako baning pugnan akong bana nga mulakaw, nako ayaw pugni, pabaw ni og gugma. Iniglakaw ba, pabaw ni og gugma. Ug unsa may imong ipabaw nga gugma, ingna siya, I'm just here waiting for you. Ug imo kong biyaan kay mukuyog jud ka ng laing babae, I'm just here waiting for you, loving you always. Mulakaw din ang imong bana, unsa to na, right hand waiting for you, o kanang kantay na nya. Ikaduha, ingon ko, isa di naman siya makig-communicate nako, Father, di naman siya mo support nako, communicate to him through Jesus and Holy Spirit. Kay ang Ginoo ug ang Espiritu Santo muuban gid na niya kun imong sigihag sangpit, mangita ra gid nag right opportunity to change the heart of your husband. Tingali dili dayon karon, basig mga 50 years from now.
Ana. Di ba? Importante, ayaw kabalaka. Pabaw ni gugma. Kanang imong anak, sige, supak-supak nimo. Ay na lang pagsigig yaw-yaw. Tagain na lang naggugma. Alagari na. Unang pasalamat sa akong 20 katuig pagkapari tungod sa ninyo o labi na ning akong organisasyon nga dinhi nga atong among nahimo nga grupo namo kining COVID kitang mga COVID na mugna nato ang basic natong principle nga epektibo kaayo ang tatak AAA ampo alagad antos complete kay siya nasa ko'y bag-ong tudluan ani karon nga gubot kay ilang pamilya hapit na mo 20 katuig sila porti gubuta sugod na silang practice ampo alagad antos wa nay suguay sige na lang inantosay karon sige nag-text nako lipay kay may pader magpada pag mga video lipay kay may pader pagka epektibo gyud sa imong AAA sige na merong rosaryo simba unya inantosay, wa na'y sinuguay, wa na'y reklamuhay, pagka malipayo nila, nako, seek first the kingdom of God. Nya asa mang kingdom of God, ampo, alagad, antos. Para sa imong isig katao. Og anha diha, everything will be given to you. Unsay timailhan, nga nana nato ang everything, wa na gid nang kabalaka. Og naaman, gamay na lang yun kaayo. Dali ra kayong mawa mura na lang siya gabon or aso na usa lang kahuyop sa hangin mawagtang na dili magsigi og ngol-ngol ang imong dughan magsigi og bugat ang imong dughan mawa ra dayo na basta di na ka mahigugma sa kwarta mahigugma na gid ta sa Ginoo manindog ta